Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ano ba eh? Ano yung buhato, no? Oh. Kamu mangita mo Dayanara. Kami mangita mi siya, no? Ano lang, sakto na yung idea. Unsa may problema? Isa. Sige, ano lang. Kami mangita yung Dayanara, kamoy mangita ni? Siya, no? Very good, that's right. Hoy, Aisa. Unsa may pamagi ning premyo? Ha? Aisa, Sulti mo Pero taro. ya unsa mo siya pagbahin sa premium ni Big Boss? Kamu ba? Okay. Kung kayo atat kayo ba sa kwarta na? Oy, wa koy labot na. Relax lang. Di ba actually di ba mo ko tagaan mi minyo. Tagaan lagi ka, pero Gcash mo. relax. Lagi. Pamilabot na, wala ba? Basta kwarta na isgutan, yun na agad mo. Ha? Wa koy labot na. Aron ba daw may kunsay pero premyo? magkahanta mo daan. Oh. Sa wapa mo sa trabaho bitaw ta, padagaan mo daan. Oh. Kala ka ba to? Makwartahan ta ni. Relax lang, ha? Kung mo tinigatan niyo. Relax ka ni. Ayo, atat Si Ipa man to, si Atat Ipa. kay kasanan. Si Ipa to. Unya, saban. Basta mo to, pagdaan mo dinar ha. Oh. Huwag ka mo agto ni Sano. Oh, sige. Oh, Ano man? oh, tinarag si Kuno. Lalo. Paano siya, no? Ilang Sano? Saban. Unsa man nakita na namo? Nakita naman ito tanan. Oh, ito ba? Isa. Unsa man? Ato sa sila pasudlon sa ilaha. Nya, Yung usod ito. nawa. Atong alirungan. Sige, ito na lang ito pa. Kalidan sa nato, kalidan. Kasi mulit ko ino isa. Ato sa tanaon. Pero, magkasipat Hey. ito. Ikulot na juga. Dili na sa tamo dai. Kaya yung mga tawanan na ba, nawar ba sinasabi? Ayo sa. Oh, ni balik na ba mo sa? Kamu ba? Gusto mo ang kwarta? Oh, adto kami na isa. Kami na gusto mo kwarta nga. Kami nagpatrabaho Kami ninyo. nagpatrabaho ninyo, relax lang mo. Makakwarta, siya pumunta na natin. Kay, ang tatang mangita nila. Salamat kayo ninyo. Na-feel din ako nga concerned jud mo na ako. Siyempre, friend ba ya? Friend ba ya to? Alam mo dyan ang friend. Ikabi ang ating ni ka... Pagpulungay. What is our friends? Ikabi ating ano sa mga module. What is our friends are for? In good time, in a bad time. Like BFF that. forever. Ano siya, usay tawag anak ka nang maginhawaon ba na? Inhale. Exhale. Ayaw exhale. Ano? Ayan. Okay? Inhale and exhale. That's right. Okay. Ana, you happy na. You happy. happy na, happy. Okay. Dagan kag daddy ako. Oh, ana yun na. Ulit. Inhale. Ayaw, exhale. Okay. Uy, Hi ninyo. lagi mo. Yan lagi ni balik lagi mo. Ate bayan siya. Maayo ra gud naabot ka. Makita ko sa picture bi. Uy, dahil ni ka. Kumusta man atong kahimtang diha? Okay na ta? Sabi ako, okay na siya mo ng TV. Comfort. Okay na ti pero patanaw sa Yari din na kita makakita sa picture. Sige, patanawan siya din. Kay aron Bukan awasan, may kami kita. Dara. Charan! Kana, mauna ako ang papa. Kani. Kani nga nasa Kani, kilid nga nagkilid. nagginabay, mauna si Ninong siya. Mauna Nga si siya. tanin usa. Tulo man na sila. Tulo, si Pipi Tarima na. Ah. Mauna nagpalayat sa bridge ni.
kuan ng lukring. Unsa man? Anong problema? Pwede naman siya mailhan nga siya si... Sudunga og maayo ni ka. Ano man si Nika? Uy, mailhan. Ika, why you smile? Yo, what's up? Uy, Sama na. Oy. uy, ako na. Ay, ang gipangita ng sina si Daddy. Mamaw na, abi. Dito ta. Oh, tanaw mo na. Oh, tanawa. Tanawa na. Ako na susi, ako natataw. No! Hoy! Dialog mo na, are. Detective, oh, Mao detective. si Siano. Oh. Mao ra sila sa ina tanawa. Oh. Usar na, uy. Look at the sky. No, tinaw. Mao gyud Oh, diba? Bitaw, mao gyud na. Ah, Mao nga kapi kaya kuha nga nga. Aman. Mao gyud. Kamuhay niyo doon, gipaduko lang sa snika. Clear na clear gyud oh, mo. Sus, sa kuha. Pero ko na ko. Ano man gipahilak si Nika nga? Uy, ay ninyo pahilak. Ano na magayni? Uy, kawala Mao ko yun. naapot no, ano yung nag-go snika. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Eh, paminaw mo. Makasapi na jud ta ana. Makasapi na kita. Mon, that's right. Makasapi na kita. Hoy, pero magod ka mo ba? Wag mo lang. Hey, pagkailan sa ko no? Wala ba og gamos palengke ka? Mag-usa-usa ko na mag-istorya. Kay ngano? Para maklaro. Karon, mao bitaw hoy akong gibaraw siya paminaw ra gud mo. Kana inyong ginahuna ba? Puro gyud mga kwarta, unsa pa na diha, mga bahandi. Karong panahon na kailangan tag kwarta. No kay kwarta. Nuhaw ka patay ka. So, good! Dili gyud na problema ing ana in town. Ang atong unahon ang iyang pagkatao. Ang iyang sitwasyon karon. ang sitwasyon ni Nika. Ay, kawala Oy. ko, Dili ta magunahuna ang ingon ana. Nika. Nausa naman mo oy. Ani na lang nika. Kung unsay madangatan nimo, imo lang ginadawaton. Sige lang Nika, kung unsa resulta gyud na, kung tinuod bag sa di, unsa ba, basta imuha ay kabala ka na aramin nimo Hoy dili diri. ta ingon nga maingon siya dawaton. Klaro og tataw gayud nga nakita niya. Nabalik mo ng kuan istorya Sa tataw. karon nga sitwasyon lisod pa sa kang Nika nga side. Oh. Mao nang ato alang gyud sang timbayayungan si Nika sa iyahang Kana, ay kabala ka ni ka na arami diri. Nagkaunsa way usabay mo ora gyapon pinangga ka na mo diri. Ang pangutana. Ang pangutana og asan ang papa? Oh, where's your dad? Wala. Wa si Baka Kibaw. paabot bitaw. Abi ninyo no, hoy mga kaubanan ko diri. Sus ang sitwasyon perting pagkapas-pasa gyud sa sitwasyon. Ginoo ko ani. O ba? So, Nika relax na ka Nika. Ala ka bala kanika kay kami bahala nimo. Unsa ikay bahala? Kami bahala nga ma-enjoy ka. ha? Oh, lingawon ka na mo Nika. Lingawon ka na mo, Kamu Nika. na tilingaw ha. Isang Gabi pulidot, ka tukoy. ha. Si Nika, how much is the dog in the window dot? Yes. Okay. Para Here we maligay. go again. Inday Nika, ayaw ka malaka nga muabot ang imong bag-o nga papa. Kay si Sir Philip Porting na to. Ayo, what's up man? Go! Go! Yeah, come on. Ayaw Sunod. ka Next. gool diha, ani arami dire, maglingaw-lingaw lang ta, hindi Nika. Yes. Wala pa dire ang imong papa. Yes. 1, 2, 3, let's go! Pangutana di basta. Ianda man imong sinina diha be. Kay kuan. Ikaw na ko, adi ako. Abli na isudi nga to. Ipon sa mga sinina yang ang uban. Iso. Ano si pangutana? Ato ta sa kuan. Dati atuon. Asa man, Amerika? Ha? Amerika sa mga tori? Ha, kamanindot sa timog Amerika kung makaatog Amerika okay unsa to. Okay. Ganahan ko Amerika. Unsa payo ba ni Sudiri di? Kani. Yung t-shirt paborito. Ni. Wala. Oh, O shirt di di nga paborito. Ito. Kani. Yung probinsyan. Kani ako ka. Kani. Yung break. Oh, sige na. Ayo kamada na imo dia. Oh, Kita nga ra. isira. Asirad ano ni mo nanay? Pero Eh, mga to taga Amerika di. Ay, sus kanindot kading maatog ang Amerika sige balik oy. May gana kay layo. Ha? Di. Dagan ka kwarta di. Ina.
sama ka. Mugot lagi mo ni. Ginitan siguro ka, no? Na, ay, kani, Kwan. May, nami, gipang. Ay, ano? Sud sa mas kwarto ka. Ha? Ano na? Ako lang kuan ang kaning mga bag ba. Ako gi-arrange. Kay para hapsay. Anong sama ka? Ngadag ka lang ba mo pang... Ha? Sa problema? Ikaw. Ako? Problema? Kasi problema na ko eh. Ha? Unsa man eh? Unsa may pasabot-an eh? Ano naman? Masama din eh. Ako Musibat ka? Bulikay ka? Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako na lang giyakuan. Imo na nagkayan? Ang pila na katuig nga imong gitago nga sekreto? Ha? Sekreto kong taon. Dili nang na imo atubangon? Karon mo na ni? Ang saman, ulag yung saman eh. Ha? Ikaw ba? Ay ko. One good kay ko. Ay ko sekreto eh. Saman ka. Saman, nakabalita ka? Nga sa mga chismis diha? Ikaw no, ay gusto. Laboy kay mga fake news na. Wa ka mahibaw? Nakita ron ang gisumsuman diri sa mga tao. Kita, atong pamilya. Mga kumaana ng mga tao na istorya, mga fake news na. Shano! Saman? Wala ko magkomedya! Nagkomedyo na ko. Asa may sekreto na ko? Asa man? Asa pinakatuig ng taon? Ah? Isumsuman ka karon diri sa mga tao. Wa ka mahibaw, ana. Ha? Asa man? Asa istorya halagay? Huwag mo kasabot na. Nadagay. Oh. Nga ikaw man kunon si sige pangitaan ang Boss Philip. Ikaw man dahil na si Miss China. Ako? Dili tao na tinuod eh. China ko tao na. Naong sa mga ka? Tuko mo ka na istorya sa mga tao. Ha? Dili man kuno na ning tinuod anak si Mika. Sige mo. Ha? Dili mo taon. Si Mika mao nay anak ni Boss Philip. Ug mao nang magsigig pangit. Mao na nga anak ni Boss Philip nga iyang gisigig pangita karon. Ano na makatmag ka? Ako mo lang anak. Unsay imong anak? Igawas na tinuod nga si Mika anak na ni Boss Philip ug mao na iyang gisigig pangita karon. Dili anak na. Di ba nagkita? Anak na ako, day. Sa ato pa? Ha? Dili gudi ko ninyo anak di. Milda. Di ba nagkita man ta, nagnanak ko. Anak na ko siya. Anak sa kong pagkaulit tao. Ha? Dili na tinuod, nak. Ay, ito anak. Nil. China boy. Nak, anak ti ka nak. Ako nagpadako niyo. Mika nak. Anak gihapon kita. Ha? Ano mo nga ka? Pagsulti sa tinuod siya, no? Anak. Ako'y mo pasabot, be. Ako'y mo pasabot, dili ka. Anak. Ako'y mo pasabot, dili ka. Anak, kaya po ti ka nak. Nak, ipatuo magud aning imong amahan na anak kaniya sa pagkaulitaw. Ug nibiya ninyo ang imong inahan human kag panganak. Basta para nako, iisip ti ka nga anak nako. Mamagod yang gisulti nako. Ambot tinuod ba o dili? Sa ato pa? Dili gidi ka mo akong ginikanan. Dili gidi ay. Dili ko nak. Bisan pamanak sa imo na dunggan nak. Anak ka na mo. Anak yapon ka na ko na bisan kay bao jud ka na unsa ti ka kapinangga. Kay bao jud ka na unsa ti ka kapinangga. Wala jud ka isip nga lain ka
Anak, tika na ka. Pasapton ta mo, musulti na ko. Musulti na ko din na. Lagi musulti na ko. Dako na ko, makasabot ra ko di. Lagi. Makasabot ra ko. Inyong galing. Ano paminaw mo? Ako anong good ka ng... Sa una mong good ang... Apel ko mga shoot niya. Nakakit anatikan sa dito sa terminal na... Panangita ko kinsay imong ginikanan. Nabinaw ko sa mga radyo kung nabay mangita o bata. Huwag mangyot. Mo tong nakadesisyon na lang ko nga. Ako na lang. Baby, ang ganahan ka kunin mo sa una na. Baby pa lang ka ato. Oh. Ano sa magyot di? Anak ko, Sir Philip? Ha? Wala ko kibaw ana. Basta anak ti ka na pero nakbisan pa man anak ti ka. Oh. Mahal ti ka nak. Ninyo. Atin mo ninyo. Wala ka na mo isipang lain taon na ka. Isip juga na mo nga. Ako kaubligon anak bisig dili ka nagikan ako. Ano na huna ha? Tabaw ka unsa ti kakapinangga. Ayoko ninyo biya. Liseni ni Dayanara. Mauni naw nga ang gipangitan ni Sir Philip dugay na. Karon, mo dinay gyapon ka? Di gyapon ka mutugan? Okay ra ka di? Di gyapon ka mutugan di? Asa to na tanaw ko. Oh, ako ni. Pero dili ni Miss China. Nga ilang gipangita. Di kita ko sa picture nga sulong ana oy. Mil. Ako na pero dili mas si Miss China may ilang gipangita. Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Kitanda kami. Angko na lang gud siya, no? Kay kung daghan na kaayo ang ni-claim na nga mao ni si Miss China nga gipangita na dugay na kaayo ni Boss Philip. So sa ato pa, ikaw juday si Miss China. Marami. Nak, ay kalimutan ka. Papa ko ni mo nak. Ayaw biyain na ka. Yang ano di pa makamutugan di oy. Tugan na lang, bi. Sige na. Mil. Di ba, Mil? Hinam na ko. Baby pala siya, Mil. Oh, di ba? Siya no. O lagi. Pero pala ni mo, ato lagi na siyang anak. Kasi di na siya nagikanak. Pinangga man na nato siya. Pero, kaning Miss China ba? Ikaw ba yun ni? Ikaw ba yun na? Tugan na lang, di. Sige na, di, bi. Ninyo. Tugan na lang di para mauman na tanan. Mo lagi, pero... Bati asog laungan niyo. Di lagi ni ako. Di! Ako ni, pero dili ni si Miss China. Nga ilang gipangita. Lahi ni. Alay ng China. Na. Di nga nang di magikamutugan, di, oy. Kita na kayo na, oh. Mil, isa may kusulti ni mo, Mil. Siya no, tugaan na lang lagi. Tugaan na lang good. Nga ikaw na ang gisigig pangita ni Boss Philip. Ikaw na si Miss China. Ninyo, ako, kung ano kaning naungan ninyo, ha? Kung alam gini, trabaho lang yun ni Papa ni mo. Pero di man is Miss China. Uy, ako ni, pero di is Miss China. Di? Sinasayop lang sila. Oo, mo lagi. Nak, ayaw nak.
Ako nak ba, ayaw ba ikuyog nila nak ka? Kung kuhaon ka sa mga nil. Ninyo! Anong sa ito bata? Ninyo! Naglibog di ko, ani. Ako ba ang anak ni Sir Philip, di? Ako ba? Sa tinuod lang, sa kong giingon. Nakit-antik ka. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kin taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.